Miss or Balita. Malampusong gitapos sa lungsod sa Itagom ang Matahom Festival 2026 ning bulan sa Enero. Ubay-ubay nga mga kalihukan ang gipahigayon sa ilang week-long celebration nga gilangkuban sa sports activities, inter-barangay float parade, motocross, ug sinulog street dance competition and showdown. Gisalmutan usab sa nagkalain-laing lugar ang usa sa mga highlight sa ilang kapistahan nga sinulog street dance competition and showdown. Kini nga mga lugar gilangkuban sa babuntogan hasaan, impasugong Bukidnon, Initaw ug Libertad alang sa pag-apil sa ilang street dance. Kami nako kayo og pasalamat sa mayor sa Gitagom nga iyang gibalik ang open category sa Sinulog Festival o gilabi na usab kang Governor Juliet Uy na sa iyang suporta nga gihatag sa maong munisipalidad. Ang Matahom Festival 2026 usa ka tinuig nga kalihukan sa Itagom isip pagpasalamat ug pagdumdum sa mga grasya nga gihatag sa ilang patron nga si Senyor Santo Niño. Amin sa mga challenges, taliwala kung asat ta nga political color na bilong, no? Basta magkahiusa lang, united lang ang tanan, mahimo gayong successful ang atohang mga aktibidades kay isa gid sa problema ang manpower but lagi dili kini isa ka babag basta ang tanan magkahiusa. Alang-alang sa atong mga katawhan, mga lungsuranon sa Itagom, daghan gid kayong salamat no sa atong mga pag-participate sa atong mga gipahigayon nga Matahom Festival. Kung dili tungod ninyo wala gid tay mahimo nga ingani nga festival. Og daghan gid kayong salamat usab pod. Before na ko malimtan ang akong mga kauban sa Sangguniang Bayan, hilabi na sa ato ang Vice Mayor Rudy Damasing nga mi suporta gayud no sa atong aktibidades ug sa atong mga head of office, mga local and national employees, ilabi na sa atong mga job orders. Daghan gid kayong salamat sa inyo ug sa ato ang DepEd pod sa Head Advisor Marcel Tagalugon. Ug ako mensahe pod sa ato ang inahan sa pananawigan ka grabe ka buutan, uptick og very hard working. Daghan gid kayong salamat po sa walay puas nga pagtabang ka ng buong pagsuporta sa atong ipahigayon nga Matahom Festival. Viva Senyor Santo Niño! Dakog tabang usab ang pista sa turismo sa Itagom ug sa ilang lokal nga mga negosyante di nakahatag kini og dugang income sa ilang panginabuhian. Mao nga kanunay ang suportang gihatag ni Governor Juliet Uy sa ilang mga kalihukan aron makab-ot sa Misamis Oriental ang tinguhang makabangon ang ekonomiya. Ako si Nefelim Diaz, Bangon Miss Or.